Ay, problema. Han! Han! Saan ba ni si Jai? Si Ginagto? Dapat ko. Ano? Ano man? Dapat ko. So siguro igang nga. Sipog dito ba kay igang kaayo? Kung pasibugon man kunin mo nga para duha man jud ka taw ning lingkuranan na. Sus, kadaghan lang kuranan o ano anay mo mutapan nako. Susag di ragod kay gusto ko na ta sa isa ra kalingkuranan. Kaya ma-feel na ba nga isa ra ta? Ayo ba kay igang kaayo? Sige, dikit-dikit. Uy! Ay, kabalo ko anaan. Tubig ra na. Magpa ko tubig. Sus, mukha kayo mo ng problema ta. Oh, ano? Oh, tubig. Kaya di maglagot mo ang utok niya. Oh, ay, isa. Ano mo nag-iim na na? Gihatag-hatag na ko niya. Ikaw na pa rin mo inom. Sige, ragudan kay isa naman ta. So, share tag tubig. Oh. Asa mo ka ni? Oy! Pagkakuha gani, ako Kuha imo Kau pagkuha imo to kau. Aw, di ay ba? Aw, gusto yung kag mag-iyahay ta, ha? Nasudlo na po ba ko kaya ang utok ba? Unsa ka naman na mo? Aw, mag-iyahay ta. Huwat! Aw, ganan tayo yung kag mag-iyahay ta. Oh, no! Iyahay jud ta. Ako yung mukunhon. Unsa man an? Paning ka mo tug-asa ka malibang. Unsa? Natural sa atong CR. Oh, sa CR. Pero pamili og sawa og sa tuo ba? Asa. Bang! Aning Max! Naunsa na mo ng taon ko? Yung ultimo inuduro imo naman gitunga. Ay, isa na ko nakalimtan. Unsa naman po na? Unsa ka man na mo? Aw malamang aho ning tungaon ag ibabaw aho ana ag ubos imuha kay way pagkaon. Oh no. Unsa man ang pagkatunga nga di ba na tunga 1/4 na may kuha niya. Ang suod sa ilawon. Wa man ay suod. Ngaday, nakibuhat. Sabi Han. Pamili og asa ka na tuog sawa o sa tuo kay bagisa na ang kwarto. Hoy. Ay isa. Bagisa sa rin ako ni hagdanan. Unsa man itaw ning bajiha oy. Diya ka. Han, dali din iba. Aning Max ni hagdanan na may pedestrian. Aning Max man ba kato nga apir ti manggamayan ang ako Max, wa pa di unlan. Ano ba sibugon pa makunay mo nga gamay na gini ang share Sibog lagi. Sa salon lang ko matulugan sa muka ba na ng sayla. Kap kay bajiha oy bantay bitaw ka ha. Kini dalugdog. Tatataw rin yung dugdog bayhana ka. Tanawon ta. Nag-burn out pa jud. Karon ka kay burn out. Yay, di balik pag ang kurinti. Ano na mga diri? Hawa diri, may hawa diri. Yun ka, tunga ta. Nandi, saronan. Kay Bob, ito ka madlok, tugdog-dog. Pag ako gani, gitagaan ako ng mga bahin. Lakaw dito sa imong bahin. Sige, uy. Kataas ba ni mong pride? Lakaw na diha. Ngano bitaw da, tagam. Burn out na po. Sa maning kurinti sa tagong. Uy, sige magka-burn out. Kung maisahan ko nimo ha. Hawa diha. Balik si mong pisto. Grabe, dito dyan kataas kong pride, uy. Ay sos, basta ako gani ka share, ako. Imo, ikaw mega, tunga-tunga na ha, niya magkadali ka sa angkuhan. Bahala ka diha. Na. Te, ya, darang bel sa tubig o kurente dire. Han, kanang nanari ang bill sa kuryente o sa tubigan kanang pwede na ta magtunga. Imo ang kuryente,
ako ang tubig. Unsay mong gingon, Jeffrey? Di ba niingon ka na ho, nga ang imuha, ahoa. Hala, imuha na ng bill sa tubig o kurente. Pero man,